aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. I feel good when I feel safe. I feel good dahil ko na safe ako sa'yo. I feel good because I feel safe. I feel good dahil feel ko ang pag-iingat mo. I'm always safe sa feeling mo. Sa makdo, always yan ang feeling ko. Morales, asap kita, always say a prayer. Bueno, dito maglangan na igala, ang atong sender karon mao si usak ka lalaki, magpatawag lang sa ngahan nga Jigger. Kinigit, gibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ng atong sender si Jigger. Kini ang problema, bahin na sa kong asawa ng san nga usa ka relyosa ba. Pero ang nakaapan ng tao na niya kay lagi laig tinuhuan. Ambot, unsa man kanilang tinuhuan pero atay labotan ng mga tinuhuan no. Loyal gyud kay ni siya. Pero aron inyo lang masabtan ning akong problema no. Inanion ako pagsugod ang tananay. Sa daghang panahon sa Dios kagitawag apan wala gayud ka mo tagan. Gibadlong ka, gitambagan ka, wala lang nimo pagtagda. May adlaw raon yang magbasol ka. Karon ang takna, sa Diyos mo balik ka. Kay basin ug ugma, wala ka na. Ayaw paglangana, kay may panahon pa, kay kun ugma ka pa, ulahi na. Sa kagabhi undo na kay pananawon, si Jesus kanimo mipahiyon. Og siya miingon ikaw iyang pabalikon, aron dunay kinabuhing dayon. Tinguha lang yun nga makabalik ka pa sa pag-alagad sa Ginoo ta. Daghang balatian ayaw paghulata, samtang baskog ka pa alagad na. Karon ang takna, sa Diyos mo balik ka, kay basin ug ugma wala ka na. Ayaw paglangana, kay may panahon pa, kay kun ugma ka pa, ulahi na. Karon ang takna. Oy, sige. Ay, day. Kanang imo kanta-kanta diha ba? Imo pa lang itambong dito sa among simbahan, malangit pa ka. Party Say, ha? Party sa Ginoo ang kanta, day. Oy, Jigger. Kasiguro kang malangit ka na inyong tinuhoan, day. Uy, pag-ana, uy. Kaya kasiguro, cute ko. Kung ikaw pasalamat ka, gigiapil ta ka pirmi sa akong mga pag-apo. No? Malangit na ka, ana. Malangit na ka, ana, dong. Normal, malangit. Ikaw siguro kang malangit ka? Oo, malangit. Kaya nagtamod mi sa mga sugo sa Ginoo. Ikaw, be. Nagtamod man ko, day, pero tungod kay tao lang ta, di may mo masayop ta. Kahit ba ta perfect ka? Ang Ginoo may perfecto na to. Unya ikaw, Ginoo ka? Oh, dili. Oh, so di man ka Ginoo, sa ato pa, dili ka perfecto. Kay ang perfect day, si Kuya Ricky ra, ha?
Huh? Hindi ba? Perfect ka, Kuya Ricky. Na. Sa ato pa, nasayop gyapon ka, masayop ka. O kay masayop man ka, sa ato pa, makasalang gyapon ka. So, saan man yung paglangit, anak, day? Ay, mangayo man sa kong pasaylo ko makasako. Sa ato pa, dili ang simbahan makapalanggit nimo. Kung dili ang imong binuhatan. Nga bisan unsa makasa ka unya mangayo kog pasaylos Ginoo. Mao'y labing mahinuldanon sa tanan. Di lang ta magkalis pa anak chiker oy. Bantay bitaw magpalaban ka nako ha. Patabang kag pangadji nako kung maglisod na ka ha. Ay sapa na normal. Da, kapoy ni mo istoryahan diha na ka oy, diha na ka. Ay, da sa da. Sibat ka lagi. Di man siya makaluwas na ako kay ako ray makaluwas na ako. Pauli yan sa'yo ha kay maglungag pa ka. Lungaga ng naong nimo. Nya malangito siya to. Ay, kay gayon karon og inom dito, kay inom na ko pre da. Wa day ka pasada ron. Ugma pa ako schedule pre. Oh. Alternate pa mi. Tanong sa akong partner gahapon ako man niya. Iya sa road. Siya na po. So ugma ako na sad. Mayo makakita sa taxi pre. Ngra raman, okay raman. Madarag smile pre. Ang income pre, okay raman. Kasobra pa gamay taon. Balik-balik naman pre. Okay. Mayo loon pre. Si Mari di ay. Wa siya narbaho. Ambot ang bayana pre. Sige mo adto sa simbahan taon niya. Oh, mao ba pre? Pasagdan lang na nako siya siyang kabuang pre. Oh, mas mayo no pre para makalugar ka. Ha? Sa may mayo pre. Maugid, Adto maugid. tas kulon ha. Adto tas magpalain ta. Unsa ta dito? Adto ta mag-inom dito. Mayo man dito ka na atay. Magkakus-kakus eh. Giri, muratag buang kita rin magsigig atupang. Pre, di lang ta anak kay matud para pambambina pre no nga ang babae nga kuan ka nang makasala ang mga ngabil tamis pas dugos. Unsa di ba? Si bambina gisulti anak mo giun sa tubog sulti. Mausap ka eh. Makasat ana oy. Sus, ato lang ta mag-inom dito. Di lang ko ta mag-table og babae kun inom lang ba ta? Inom lang. Mas mayo mo dito kay dili bala ay ba? Nasa laing mag-inom. Di laay kita ra dire. Sa noon. Sa noon. O nya usaman. Kulon ta. Ha? Sige. Asa ta mag-inom, pre? Kuan, nalataan ng atbang, pre. Ay, ayaw diha, pre, ayaw diha. Mga dagko kay pulso na mababay diha, pre. Sige lang, pre. Ada ko usag paa, ha? Pait ka ng mga dagkong puso niya, gamay paa. Murag kasing. Yan, pre. Nya, asa lagi taan nilagi ka? Ato ta unahan. Dili maglabang ta. Ayaw, okay, stop po. Ay, manlabang na ta. Sige na. Ma'am, sir, hinabang sir para sa among simbahan. Sinuro mo na, pre. Nagunsa man sa diya, pre. Taon nagsipot. Saan na niya? Sabi bayhan na taon. Ay, ayaw, pre. Duula dito. Ay, di ko yung... Duula pa. Ma'am, di bata, pre. Mangbata. Uy, asam ta ni, pre. Ha? Atol ta dito. Ay, nanay, sapit ka sa skina. So, kay man ako niyang mandan diha. Mau ba? Mayo dito kay dangkong mapamabay dito. Dili pinas diyas at banga. Post on ray katagko niya. Sige, balik ka na. Sige, kita na. Sige, atol ta. Ay, Jigger? Norma? Dini. Ikaw nagunsa mo sa kadiri. Abida, nga kung unang pagutana mo yung nahagtubag. Ha? Nagutsap ka dini. Kuan, sa simbahan namo, misyon namo, nangayo may kinabang para sa among simbahan. Sa sugo niyo, anak. Nga mo, pastor. Ikaw gaunsa man sa kadiri, be. Ingon ka kay duty karon. Nganong niam ka sa syudad? Asa man ka? Narami di ay, simnanan. Sa... Unsa? Uy, pauli ha? Pauli gyud. Adto ta sa bahay maghusay. Pauli! Sir, hinabang sir, ma'am. Pre, tagay pre. Pauli ha? Pauli gyud. Sir, hinabang sir. Tagay pre do. Pauli! Si karate ka di aron. Ulagi! Perti na kung lagutang na pakauwa ng bayhana tao paghingian ng mga tao sa kulon. Isuko ko sila pastor. Kunya, siya sad, suko si kayo nako kay naabot ko syudad. Mga pag-abot tapos ba eh?
Ayun sa ko ni Chikir. Mula ka na di ay ka nga di mananghid nako. Norma. Norma, ikaw kuno dire sa kong dapit, Norma. Gusto ka mulakaw, unya, gusto ka mananghid ko nimo, unya, wako may bawag asa ka dapita. Be, unsaon na ko papananghid nimo, Norma? Be, unsaon, Norma? Ang ako pangutan na to, baga. Nganong misugot makabangayo ka tao ginabang para sa inyong simbahan? Ala, pag yun na daghang tao sa kulon, pag yun. Wa ba ka may baw, ha? Usa kini ka dakong pakauwaw nimo sa atong pamilya? Naunsa ka, uy. Chikir, para in tao nas among simbahan, Para uy. simbahan? Ha? O para sa bulsa sa inyong pastor? Uy, hilom, gabaan ka. Apa ni gabaan ko taon sa gabaan? Ako rin yung gabaan na inyong pastor. O sabi na inyong pastor, santos ha? Malahan siya, ha? Uy, dako nga mong pagtahod sa among pastor. Ug ikaw ka mo kay pagtahod sa among pastor, ayaw lang siya dauta, kay wa man namang hilabot nimo. Wap ikaw, pero di mo anang inanaon mo niya. O saban, wag yung kakasabot, na? Gigamit mo sa inyong pastor para makakwarta siya ninyo. Kamusan, unsay kitaon anak ninyo. Saban, tunga mo ng pastor, ha? Wa, uy. O tiyo mo ko na. Wala kayo labot, na? Ay, napaganto rito, ha? Uy, nayabag ka. Kung di ka gusto nga patungahon ako sa inyong simbahan, kung di ka gusto, di na ako gustong mutungagyo ka na ayaw na pagbalik dito, nga mangayo ka ginabangan ng mga tao, magpakauaw ka lang diha. Ako na kong hilab, tibe. Ako ba yan, ha? Ako ba yan ang pagbuot? Ug ayaw pang hilabot ako, kay amo ng simbahan. Norma! Wa ta kahilab din inyo. Iagawa ning mayan ay patambagan ka mang kawa ning Father Joshua Karunaw, di Father Ande ba? O ni Father Randy Figurasyon. Hay! Ito na milakaw na po. Mida. Pre, tigal. Pre! Pre do, are! Gawas sudah keriut, pre. Sige, kadawat, bugawas ko! Niya mo lagi kay kauban, pre. Oo, pre, si Ma'am Tilma ni. Ma'am, maunis Jigger, mga kong gingon ni mo nga taxi driver. O ba? May adlaw ni mo, Jigger. May adlaw sad, madam. Kanang unsa ito ato ninyo, ha, madam? Ay, doon naman gunung ko ipatrabaho ni Dodo. Pero miingon man siya nga maglisod siya kay wa sa service. O mauto nga miingon siya nga kwaon lang kaniya kamong duha ang muhimo sa akong ipatrabaho kay doon na kay taxi. Kuan kini hindi na ako ang taxi taon, madam. Ay, okay na. Ang ako ba nga kamong duha si Dodo ang mo trabaho ani. Unsa man na, madam, ha? Doon ako'y pasundan ninyo. O kinahanglan nga inyo ko'y masundan kini tawhana. Kung asa siya paingon, o kinsa ang yang kauban. Ha? Kinsa man, madam? Akong bana. Muning akong iyardato, akong gida. Oh. Mubayad ko ninyong bisan pila, basta matuman lang ninyo ang akong ipabuhat ninyo. Pre. Usaman, pre. Kwarta na ni. Sayang kayo. Niya ang taxi, madam. Bayaran ako ang kitaon sa taxi anang adlawa. Pre. Usaman, pre. Sige, larga. Okay, paminaw. Mauni ang mga lugar nga inyo siyang masundan. Gikan siya aning lugara. Iyang ipasundan iyang bana ko, no? Kung sa taon, asa ni paingon, unya gusto siya masayran kung may kabit bang iyang bana. Mao ni among iprasyon ni Predodo. Unya. Mao ni baya, pre. Bayan nilang madam. Pre, no? Pre, mao na, pre. Huwag mo isulting madam, pre. Nga mga alas 8, manaog na ng iyang bana kay muatom na silang simbahan. Ha? Kay usamang kuno na kapastorya bana. Di ba? Pida. Gutar ba na ko ng mga pastor, pre? Laro na pa tao. Magawas sa pre. Mao na yung bana, pre. Mao na. Mao kinang ni as picture na. Dihatag ni madam, okay ba? Medyo upawon. May parang taxi, pre. Sundan na to, pre. Tural. Sama di. Larga tayo. Pasikili na ito maabtan. Di na ito masundan. Okay, pre. Larga, pre. Larga. Paduli, pre. Paduli, pre. Sige. Di lang kayo kung padungol. Kaya bisak pa niya ta. Okay, pre. Marami. Para, pre. Huwag man madaog, pre. Hala,
May misakay nga babae, pre. Uda. Mau tingali naging ni madam nga kabit sa pastor. Maldito ng pastorada. Tuwa na, pre. Larga na, pre. Dali na sonda na to, eh. Ay, wag yun eh. Masayop sa motel, ma, pre. Pre, misuon man silang motel. Wag sayop motel, mada. May ka-isbook ko, ganyan na yung bata, pre. Ano niya sab? Busuod sa ta? Isuod lang, pre. Para makita na to asa sila nga kwarto. Okay, pre. Papalitan akong dishwashing liquid. Gisundan gyud mo dito sud og gibaw-an na mo ang numero sa kwartong ilang gisudlan. Mao to nga nawag mi mantilma. Hello, ma'am. Oh, unsa na? Nasundan ninyo ang akong bana? Oo, ma'am. Nanood sila sa motel, ma'am. Gaan pa ko. Mga salbais god. Sige mo anak ko. Asang repita. Unsa nang hotela? Oh, pre, nasong tilma eh. Kwarta na ni pre. Wawar. Bahala na silang magkinaon sa basta kay Igor at ang gisugo. Okay, pre. Sige. Ma'am, dali, ma'am. Sold nga rin, ma'am. Pre. Nanawag na sa di mo, pre. Tubagasa, pre. Ay mo gi-off? Sige. Oh, nakuha ninyo kung unsa silang kwarto, ha? Oo, ma'am. Kay, kuhaan ka ng amam yung gisundan sa pagsuod nila. Nakita ko ginamo ang pagsuod nila ng kwarto, ha? Unsa sila nga number? Kuhaan, ma'am. Number 6 ng kwarto, ma'am. Di ay, ha? Sige, atuon ako. Isudag ninyo kinisakyanan o ihunong yun sa tungod, ha? Okay, ma'am. Kanang kwarto ha, ma'am. Number 6. Sige, ubani ko ninyo. Mga naog ta. Ano, pre? Kaning, ma'am. O sa may sunod na tumbuhaton, ma'am. Tuktukan ninyo. Ikituktok, pre. Ha? Ikituktok. Ay, baby. Abi, sa pag-undang biha, kay maligo po ko. Dungan tagligo. Ako po sa ko kadiot. Kadiot lang. Asa mo na yung tuwalya ay. Ay, di ara. Oh, long to kiss you, but see... Nagkapo na, tingnan yung order nga pagkaon na. Kadali ba? Muna na kanindot aning mutilada, kaya automatic. Ako sa gabihan. Be! Pagdali ha. Niya na pagkaon. Niya to pagkaon. Kadiot. Purit. Na. Purado pa kayo. Dili pareha sa ubang motel nga. Mapas mo lang tagpinaabot sa atong order. Yes? Agoy! Siga man ang mata ni mo. Gang? Gang? Unsa man ni? Asang imong kabit? Ha? Gang? Asa? Sige, sudlan ninyo pagawa sa kanang kabit sa animal. Pre. Pre. Naligo, pre. Shower mo, pre. Mau ba? Sige. Murag humanag siya, pre. Kay murag. Magawas na tingal niya. Tanaw na to. Ay, tapis po alya, pre. Da. Be, naada ang... Norma! Uy! Nakon sa mga nini! Mag-Bible study. Bongo sa ito! Ikaw ba ni yung pastor mag-Bible study na mo? Pwede mo apel! Animal ka? Maudi ay nga mo absent kang simba sa iyong simbahan? Maudi ay, ha? Di yung ka mo absent, sige nyo na yung kuyog, ha? Pre, kalma lang, pre. Ha? Asa ba itong pastor nga pa? Asa to? Pati yun ko itong kanahan! Ayaw, pre! Ayaw!
kadiyot. Ay, patakan lang kong sultis kong kagalingon. Itong higayon nang nakita na ko akong usawa kauban sa pastor dito sa motel. Mauding kada adlaw gid siya moadto silang simbahan. O wag gyud absent. Maudi ay kay ismiringhoy din ang pastor sa kong asawa. Wala ko papuli agbaya akong asawa. O gikiha sila sa asawas pastor. O ako gihagad ko sa asawas pastor. Kundi ba kuno ko makiha? Mikuno. O sabi buhaton ako ani, Ate Pres. Bam. Maluoy mo. Unsa man, ipapreso ko niya ako asawa? Ha? Tabagi ko niya niyo kung kamoy pasultihon, Jigger. Lord, thank you Lord. Salamat kayo. Welcome to the show. Salamat kayo. Pasalamatan ako, Kuya Nick. Maing good morning mo diha. Kuya Alden Diaz, good morning. Og labi na gyud ni Kapray Marimon diha sa BNN Bohol. Good morning yung tanan diha. Pader Tupo, Pader Tommy Tupo. Good morning mo diha, Pader. Salamat kayo. O, thank you sa tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon nagpanyawan herbal capsule, panyawan plus with mangosteen, panyawan herbal capsule with garlic para sa itong mga high blood, cholesterol, katong taas og sugar, inom gyud kanunay ug panyawan herbal capsule. Ayog si piyata katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag sa dili pa ka mugtaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa panyawan herbal capsule. Inig paniudto mao gyapon sa dili pa ka mugkaon sa imong paniudto. Inom na sad og usa ka kapsula sa panyawan herbal capsule. Mao gyapon inig panihapon nimo. Sarili pa kamukaon sa mong panihapon, inom daan og usa ka kapsula sa panyawan herbal capsule. O pasalamatan sa nako ang mga taong gumigamit sa atong number 1 haplas ang Sed Liniment Oil. Thank you kayo ninyong tanan. Kasi ko tubig ha. Haon niya, pasalamatan na to ang tanan sa Kabisayan ug Mindanao nga naghimog number 1 sa atong Sed Liniment Oil. Thank you kayo ninyong tanan sa tanan nga migamit. Salamat kayo. Unya katong mga bata na to nga gikuto, ato lang nang hisuan og Sed Liniment Oil kanang mga kagid-kagid sa atong kabataan, ato lang nang haplasan kanang mga pinaakan sa lamok, ato nang butangan og Sed Liniment Oil. Naka experience ana si Ate Pres kanang sa bugas nimo nga blackhead sa imong gibutangan og unsa to Ate Pres? Sed Liniment Oil. Sed Liniment Oil o na imo lang gibutangan ba? Ni murag siya ni guwa ang blackhead sa ilong. Oo, dako na biato kay dili kay usara siya kabuok pero murag ni dako ba murag kuan kay mahadlok man ko mo kuabitaw mo tusod mahadlok ko bunang dibutangan lang gid ako liguwa man ba gulyat mao na diha unsa nakuha kanaat tinuod gyud nga testimony ha mao gani ang tinuod ka testimonya dili binayran tinuod gyud oy tinuod wa ako mamakak ang katong imuhang katong nasama dati Pres nga imong sa ingron ingron kuha sa manicurista na wa ko magdahom kay wa may sakit dili sakit gamay pero wa ko magdahom nga mo hubag siya mo sakit siya. Pag pila ka adlaw na mao na to nga nakabantay kung meron magda-Istanbul. Mao dito nya duda nay kanang gamay bitong nana gulyatin sa kuko. Wa na ko gyapon hilabti ka mahadlo ko. Ako lang gyapon gibubuan og Sed Liniment Oil. O unsa nahitabo ni uga nawa ang sakit nahunong na. Tinuod nga testimonya dili binayran. Mao na diha unsa dili ko ka maong mamakak. Tinud anay tinuod gida. Mao na diha unsa ba makita niyo unsa pa ang Sed Liniment Oil daghagda Ate Pres tinuod diba? Daghan gyud kay da. Dili kay usara nga para masahira para sa kini atuwa dili tinuod dagyod kaning mga kagid ka kanag yung mga paso-paso Ate Pres ato ra butang Sed Liniment Oil wag tang na mga garas-garas nimo. Pero ato sila ingnon Ate Pres nga ana ra sa butika kay naara na ang ato ang Sed Liniment Oil na wala na to gisuroy-suroy sa kamerkaduhan di ba Kuya Gili? Tinuod ka na tinuod nga testimonya nga dili bineran ana ra gis butika mao lagi to sa ko nag-ingon gams nga klaro yung nga yun nga Sed Liniment Oil. Sed yun pa. Sed ay ko ang panyawan na. Kaya giusap, iwa ba ipikto yun na, nagikopya mas gawas mo, nagigitarong na yun na, butika na yun. Mo na siya nga, magpasalamat yun ta sa atong listener, Gulyat, paminaw sa atong drama, di ba, isbita na yung drama. Siya ang Nabil Kiluhano, o siyang mama, si Nadi, diha sa Pamplona. O ang tigabitan pag yun, Sed Liniment Oil, Gams, ako ding basahon, Gams, kay, ingon na ba sila, ibasahon ka tao ni, si Sar Ondang, Limuel Acaso,
Si Jirma Montalvo, ako Montaldo, ang Montalvo di ay. Cecilia Heradis, Gladys Diosma, o si Saira Badili. Mo ni sila tigamitan og hibawaan yun nila ni report yun ako shed liniment na lang gamit. Daga salamat yung tanan dia ha. Daga salamat yun. Nya pasalamatan sa nako ang akong amigo kay taga Bourbon na Tipres Vice Mayor Roy Milgo. Ay, kumusta nagka-Roy Milgo? Ang atong suod gyud kayo diha sa Maori gyapon niya dagana na Tipres. Si Sir Roy. Ano ba kinatawag? May kinatawag. Si Mayor Dutilios mas gyapon siguro tong iyang. Kita ka ko t-shirt na una. Katinom lugar. Thank you kayo jud diha. Salamat kayo og sa akong amigo sad kay Ate Pres nga kanunay gyung namati nato. Way lain si Itang, si Timyong Itang. Hello, Timyong. Timyong Itang. Kumusta na ka, Timyong? Saka na, Timyong. Kaya na mga... Uy, si Inting Baligwat sa diyan, Tipres nga. May maghatag sa tuang mga tigma, re. Miyong, tagay ka, Miyong, ha, Miyong. Kasi say, bagong tigmo, gihatag na ako, Ate Pres. Ay, okay. Tubig sa Barcelona, nagilak daw lana, muputi daw gapas, sama sa lanang, di mo agas, limangan. Wah, di siya. Sayang lang nag-isultilya. Wait, tubag! Wag ko tagayin tubag! Nagdasag mo, naway tubag. Ayan, sa napagin siya ito eh. Gituali, paghayang na balik. Kung sa mga siya, alang niya pa nagwan. Noon sa kamyon. Naging magkagtigbo yun. Uy, sulbad! Wakay sulbad. Sana. Dili isulti kay, dili ko na isulti Ate Pres kay, kuan kanang ilang ipapremyuhan mo lang dito sa kuan sa ilahang dapit. Ay, nadisay ko. Nasa plano nga papirmahan. Unya, mahibawaan niya, ma-cancer, no? Nala. Gituali, paghayang na balik. Iniguman ni mo og papremyuhan na, kuan na miha sa gitubag. Ang katong mga kaigsunan nato nga masayon nga nung nakasakitan, masakitan ng mga cancer, diabetes, hypertension, arthritis, cyst, ug uban pa natong balatian. Kana tungod na sa toxin nga masud sa atong kalawasan kay ug madaot nga ang tining function sa atong blood cells, masakit gyud ang sama niya ana. Mao na nga kinahanglan mo inom gyud ta og G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay kining G-Detox usa ka natural detoxifier, tigwag tang sa mga toxin sa kalawasan, usa ka natural remedy nga tigwag tang sa mga balatian, ug puno pa gyud sa nutrients nga mo'y makapaligon sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR 80715. Busa ron mo tang mga toxin sa atong kalawasan nga mo'y hinungdan sa atong balatian ug aron ligon kanunay ang atong vital organs. Inom gyud ta matag adlaw G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog na biruan muwagtang sa toxin sa atong kalawasan. Bam! Salamat sa mga kauban sa Barangay Council diha sa Barangay Tanawan, Oslob, Cebu. Ilabi na silang testimony. May tungkol sa celebrity coding beauty so pangatong number 1 nga sabon para sa pagpagwapa, ha? Ilabi na kanimo diha Konsyal Clarita Marquez, mga kauban mga konsyales, Konsyal Lutlot Marimat, Kagawad Ludi Birungan, Kagawad Dudong Birungan o Kagawad Franz Barrera. Salamat kayo. Konsyal Lutlot. Kuan ba yung konsyal sumay kasi yung beauty. Salamat ha sa paggamit sa itong celebrity coding beauty soap. Huwag yung mga kanimo ni Kaptima Birungan. Salamat. May mga ping-ping ang mga aping. Ay, okay. Salamat tayo. Thank you, Bam. Nyari na ito. Ako sender, karo adlaw. Si Jigger Ate Pres. Si? Jigger. Ang problema Ate Pres, ang iyang asawa, nibalhin og lain tinuruan tungod siguro ani kay ang pastor kabit man siya ang asawa. Uy, mao ni nibalhin siya ang tinuruan na motel na kita sa hotel. Hala ka. Ang iyang kuan nga unsa man ikiha ko ni palayason ko ni akong asawa kay ang katong asawa pastor ikiha man. Ikiha sa pastor. Ikiha niya pastor. Pero ang bana, ang kani si Jigger, ingnan siya sa asawa sa pastor nga unsa man di ka mo kiha? Bitaw no? Ato sila ikiha kay nasakpan gyud ito. Ligo pa yung asawa, nagtapis magtuwalya. Unya ang gipasangit sa asawa kay mag-Bible study sila. Magdaban ug ano pamasangil anang bahin sa Ginoo. Party sa Ginoo. Ang Bible may gihimo. Ayaw gamita ako nga sa pagpakasa. Dako kay na siya. Ba't na nga. Dilisod kayo. Maayo ang iyang gibuhat. Pero karon okay ra kung ikiha niya, no? Iyam lang katungod. Imo man katungod. Ganahan ka nga. Mukiha. Mas bayo sa napatag mo na ti preso. Pero maluoy ka, buwagani mo. Mura inog nya, mura ra bag yung asawa mo ay nang ginabuhi taon na tipulis kay mangayog. Kanang amot anas kulon, magsuroy-suroy. Bahay na ng ilang tinuhuan. Pati kuno sa ilang tinuhuan. Hala, oy. Maragi na, kargado makadungog tag inana, no? Pero ambot lang ka, no? Pero ikaw, Jigger, naranan mo, kung mo ikiha,
kung... Duwa ta mo ilabot kung unsa ila tinuan at presa. Kay iya man tag pagtuo sa Ginoo. Kung unsa ato ang gituhuan, ato gina. Kung kita nasayo tang ana ta diha maluwas, ana ta diha. So kana ilang tinuhuan, wa tay labot ana og unsa na ilang tinuhuan, og unsa na diha pastor or unsa pa na diha. Basta kini ato gipadaan ni dinhi nga ang babae uyab sa pastor. Mao na lisod kayo. Munay kuan kayo baka kay sakpan. Nya dagan na magong mahibaw ana, di ba? Tinuod ti pres. Dagan magong mahibaw. Labi na kiha siya. Oo, unya karon. Ba ko sabi mo basa diha babe, aribe kay parte ni Nara na Bible ni ka. Jigger kung mukiha ba siya o dili. Kung ari ka dire sa Sirach 25, Kapitulo 23. Ang usa kada utang asawa maghimo sa iyang bana nga magulanon og subo ug maghatag og kasakit sa iyang kasing-kasing. Nya. Ano si sumpay bam? Tukan ko na. Mag-ingon man Priscilla, unya, tutukan ko. Sa ko na sumpay bam? Diyan sa kasing-kasing. Mao to siya, umingon ko sakit sa kasing-kasing. Sa bara gud ba? Subawa ko ka kang kaida. Ang kang makasasa ko nung asawa ati pres. Ang daotang asawa. Sirach 25, versikulo 23. Ang usa ka daotang asawa maghimo sa iyang bana nga magulanon og subo ug maghatag og kasakit or kasakit sa iyang kasing-kasing. Natural, basta maghatag kag bati Kasubo, bati. o kinai binuhatan ngadto sa imong bana or bana ngadto sa asawa magsubo gyud, di ba? Pero masakit gyud. Pero ni kading inaani ati prendo, namang gyud ko yung madunggan nga tambag anang pader ubod. Mo yun siya pasagdi. Panggaay mong asawa kay ginaingon mga panggaay mong kaaway. Panggaa ang imong asawa kay dili ikay nakasa, sila may nakasa, sila may impierno. Ikaw malangit ka kay imo man gipangga ang babae ang imong asawa nga nakasa nimo. Nakasa nimo. Nya naagyo din na. Panggaon gyapon, i-share di mo ang grasya ang gihatag Ginoo. Kanang imong asawa grasya na gihatag Ginoo Ginoo so i-share nimo. Ikaw maka-share ka. Ayaw di ko iba. Ako. Ikaw Pads. Balik daw. Balik bukom. Kamu unfair kay mo duhano. Bugay na sa padano to. Kanang imong asawa mo na anak. Mabitaw mo ana unya. Kamo mo maghimo? Mo ana si Lahi mo babae man. Mo ana si padir to. Lahi gyud tinuod. Siya i-share ang asawa. Unya ang bana kamo mga bana i-share mo asawa. Asawa i-share sa inyong bana. Unya maka-share mo ana. Unya siya lisod gyud ang gisugos gid. Lisod oy lisod. Kana lang higugmaon imong kaaway. Kaaway lisod man buhaton, di ba? Kapaswiluag kapito ang pito pila to kapito. Kapituan, kapito. Kapito ang pito. Lisod oy 70 lisod times buhaton kana inana. Pasaylo ang imong higugma ang imong kaaway. Mao ko na importante gyud nga sugo ni Jesus Christ. Lord sa ni Lord katong niingon si Jesus Christ, duha ra ka importante. Ayaw pagtuog laing Dios gawas kanako ug higugmaa ang imong isig ka tawo sama sa paghigugma nimo sa imong kagalingon. Maoro na kana higugmao nimo ang imong isig ka tawo pero kanang higugma ang imong kaaway. Mao man na. Mao ba na? Murag gapo na? Maoro na. Kubaon nimo katong sa dudong wareg, dong kabahan to siya. Bog! Lan! Ikaw siya. Gulyat! Ate Pres, sa dili pa kumapadayon, atong taga-Aglatbit, katubitong naglali sila sa relihiyon, di ba, iso kayong asawa, wa ta magdaho mga doon na si dautan na binuhatan, katong gingnan niya yung barang, wa ko maghilabot sa inyong relihiyon, ay kung hilating ala bitaw, na ako i-share ana, kay... Maurito, Tesabam, maurito siya ingon nga, kamo, di mo matog langit, pero ako malangit ko, kaysa hindi katong asawa. Ay, sige, sige langit. Okay, naamang boy katuningon siya nga ayog hilabti ko ko manghilabot sa inyong simbahan. Katubitong ebanghelyo nga naingon ang mga tinunan ni Hesus nga adunay tao nga naghingilin og yawa sa imong ngalan among gibadlong. Usa itubag ni Jesus, ayaw ninyo siya pagdidi kay walay tao nga maghimog milagro sa ako ngalan nga makasultig daotan mahitungod kanako. Ang sira ni sa pare niingon nga maghisgot nga naglain-laing relihiyon, dili man kuno ta magkaingon nga kaning relihiyon mo ni tinuod kadto mo dili. Dili ang kay karon kunong panahon na ug sa karaan ingon mo kuno sige simba nga di man gipon langit inabot. Pero sige simba kada adlaw di ko man kabit sa pastor. Kanang na ang ingon ang pare nga kanang na ang ayo ka balaka kay
karong panahon na daghang tao nga wa makailan ni Kristo apan gasunod sa kabubuton sa Dios. Kani siya nasukwahe kay sige kuno siyang sunod karon kabit ang pastor. Oh, ikiha. Dili ay narana niya kung nikiha niya o dili. Hindi ko musubay ka sa balaod at pres. Oo, dang mga tong makiha. kay mga tanak ngano mo akong opinion at pres. Oo. Nagpakauaw siya kanatong Ngano? Nagpakauaw siya kanatong mga asawa. Ha? Oo. Kita mga asawa, nagpakauawan ta. Sawa di ka ba? Mga na din siya. Nag-practice ako. Daw, Je. Dili kay kani on the air man ni no. Lain kay paminaw, do na mga anak ka makadungog kunya mao di kay buhat sa usa ka inahan o sa ka asawa. Dili maayo ay. Dili maayo. Gigamit pa niyang Ginoo sige sa glodlod sige pakalimos los kulon kay naay kuan kanang hinabang simbahan. Ura na to na naibunyagan yo kay gibunyagan. Mao gyud tinuod na. Ano lagi siguro? Kay kami duha ba Priscilla Bictibana. Balikon man na nimo bambina. Eksakto natin, Pres. Kaya pong pas Ginoo ang nagbuhat og sayop, o katong nasayop, iampo lang, kaya at the end of the day, siya rin muhukom. Mao na importante. Kana. So, ikaw rin na, Dong Jugir, ikaw rin bahala na yung asawa, Dong. Apa nang asawa. Apa nang sabot, na ngayon mo support si Ma'am Telma. Ngayon mo support si Ma'am Telma nila. Mukihasan siya. Oo. May mga nikihan ni Telma, ang iyang bana o katong... Basta naman siya testigos. Naman siya testigos. Asawa ni Jigger, di ba? Ay, may mo itong ikihan. Sakto, ate Pres. Goliath. Sakto kay naikihan ni Ma'am Telma. Maapil naman niyang asawa. Di naman niya sila mukihan sa kapel. O, ay lang si Kiha daw, Jigger, maapil man yung asawa. Maapil man yung asawa. Support na lang ka. Support na lang ka. Testigos lang ka diya. Ikihan na niya, gubaon na gapon. Salamat naman na kayo sa mga doon. Yun ako ang Puzzle Tihon.